Palanit rawit karne. Planet rawat karne. Baak mamartag. Nay, apa ka tumatang mo rin din say? Planet rawat karne. Oh, ito lang naman. Halinin na at magsaya dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Baak at Andres. Nagriga mo te gayat ti tao no kastingan ti pamiting. No dati ayuda nagpaspas daw. No dati madimaikan nagreklamo daw. Hoy Andres! Hoy Andres! Hoy Andres! Kapita ka nga maturog. Kagawad eh. Neritop ko lang gamay, tanapan luga. Apay? Natay gumaw, ayuda? Nya nga ayuda ng ibagbagam. Atoy ti master list ti umay makimi-meeting. May saka mo, no da pa meeting ti madi ka umay. Kumata din naman ka. Kaso da duma, madya makapapaan, tadam mo trabaho. Kasi ayang. Kamusta gani din say? Nya mo ni kagawad, duming na pa yan, nakadagdaga ang lagaro doon. Kung ano, ayuda ta kagawad. Yung bagla ko madapag. Katang ko, t-shirt ko ni kita mo ni, bubutan na eh. Nakikita pa ito patilog eh. Kaya mo tayo. Ang pa, ginayay namin sa nganapan ako na Baak. Medyo natalna mo ni Tim Sen, ayos matay. Ate mo, karurupa, ayuda. Kasi at mo't ano kas jahe. Yung mga kagawad. Ito mapapansin ko kanya ma. Naman niya mapanpansin mo niya. Medyo blooming ka tata kagawad. Tapos medyo tumartarakay ka pa eh. Tapos umubing pa yata lang lakang. Talaga, Andres? Yung kagawad. Anak mo lulukaw. Nalain sa kagalaga di chicks mo. Tangiwa mo. Madi ka nga naringgaw. Makadamakangag. Kagawad. Hindi ko makailangan. Napananda ka gidawan. Hindi na man lain sukutan. Ano kailangan niya? Baka da exam dita. Pabulot pa lang ma. Dala paggamit ang kagawad. Ano ti kailangan niya? Uri pang libagasot lang ko mga kagawad. At ini isang ribo, tagtalnakan. Nagtakon mo itong kagawad. Kuli magasot lang mga di bulbulog dag. Thank you ah. Masakan ka talaga. Hindi ka madanaga. Bayad ako mo lang nagkakartaak. Yung basta madi ka naringgura. Buhay ang kagawad. Sigawad. Andres, nakita yan eh, bakin din say. Abay, pa naman ang ididuwa niya. Di ka mo. Sugarot sa pulik suda. Itak pa yung sugot. Ewan kayam, George. Pagkitod mo man kinibaka tinay. Magla pang nayo na nga, pang pa-check up kinitimsay. Gwen, tid ko damdama, no, masapulak suda. Sige nga, Rod, magkapay sa pulong suda. Awang kayong Andres. Madim baybayadan na dyan, tid ko kanya mo. Madim magamin ni bagbaga nga. Pang nayon na, pang pa-check up ni Dimsey. Talaga kagawad? Uy, ang problema kanya kajay. Yung sigaro din, ado pa'y taramidag. Sige kagawad, salamat ah. Ayos. Oh. Dito ita na. Dito ita palagtambay. Na may metibit to, yun ang ulimig. Dalak pa yatin malindamaw. God. Jangan tayo. Enam nih. Siap.
Pasao kami tabmukon kay. Tabi nanggit mo mitatay dinagan ko. Oh, Msay, merinda ka pa lang ni. Di ka nagaraw. Di ka nagaraw ah. Nagwapo. Nagsugak pa din Msay. Kanim na tata, no kaya lang. Makaawat magayam ti sa uato. Dimsay. No anati ibagam no ka ah. Oh, dimsay. No anati ibagak. Sumano kay bagam ah. A. Ah. E. Eh. I. Eh. O. Oh. O. Oh. Oh. Kaya naman kaya magsaw. Ato na ibagam pa man nga raw. Palanit rawit karne. Palanet. Rawat karne. Ni. Madin sa. Oh. Ibagaman pa ato na. Franz Agroproba Caballo. France. Corpropati. Kabayo. Very good. Ibagaman pay. Dimsay Bulate. Dimse bulate. Great job. 100% perfect. Malain ka na. Nice. Ibagaman pa nga raw. Best friend George Bungal. Best friend George Bungal. Mga talaga si ka. Ibagaman pay. Metering meter. Metring meter. Oh, ato nga ibagaman pay. Gunyang ampep. Gunyang ampap. Pabilibin na ka talaga ah. Ato nga Masong Sunggo. Masong sunggo. Ato mga runay. Baag Mamarteg. Baak mamartag. Apa kasta pinagkitang kanyak? Ate man pa yun Lasa ato nga ibagamon. Andres Disaya. Andres Desaya. Kis-kisa ba mga kansami umuruyot. Aging umuruyot kansalang may. Di, panamon nga Diyos ko, pakawanim. Ikan na kumati at idog nga pasensya. Grigat lagi, hindi kastuhin na.
dahan dim say. Takal ko dagtugaw. Ta, lumati ka datan. Galing. Gabit ka. Malarik, panam. As usual, apana man di appointment kon. Ay, apo, burnitan manayin. Apa, di ka pa nasuya ti tabtaba? Maday, nay, apa ka dumatang mo ni Dimsay? Palanet, lawat karnay. Oh, wala ka man. Oh, baba mong pala na eh. Nagpapalaig pa lang kami ni Dimsay. Na-stress aji panunot na, so nagbaling nga kasta. Ah, kasdiya. Isumagayam kinamat-kamat na kiday. Ta kayo lang magaya. Siguro ba? Manakaon, baka makuti yung appointment ko. Oh, sige. Atoy mo, di nalakit kitaan pagpagnaan na. Sika ah, madi mo, kit kinagadalam mo. Panibasa ka, dardarasag. Sige, dyan na kayan. Apay, naman ngamin ko ako ay dituin, George. Aday papatid na ni Andres. Atoy na isang haribo. Pang nayon mo kano pang pa-check up kin Dimseng. Ayos. Danayo na ipang pa-check up mo, Dimsay. Apay napnapanan nyo ya. Didak pa'y inawis. Anong arcade mo? Agkakadwa tayo lata ka na yun nga talawon. Baka nang tulay bagadan. Baka bagadan to agkakapsat tayo. Ay, madinak pumayag ah. Nagugwawat tilahig ah, kung kanyam. Nagadunga mo. Magsakay ka nga roday. Takwa. Baka bagam tuman nga taktakasan dakan. Oh, ito ka na eh. Sango. Pang kidi size ito sango. Hindi size. Basit na tao, hindi size. Iso. Oh, kabit ka nga dawa. Kompleto yan.